Wow! Grabe pagkadaghana na ning kwartaha. Sus, di na ko mapobre ani. Kay nganlan nga mangita pa yung ko diri sa kong cellphone og makwartahan para nga maduganggan pag ini. Nindot sa ning mga cellphone ron nga bago. Kay og unsay imong ituplok, labi nag mga games, makadaog gani ka, makapaldo rin kag ninani kadaghan sa kwarta. Siyempre naman, sa ato pa, mapalit na to ang tanan. Ang babae na lady, kay murag di madawat ang dagway. Bahalag bating naong, basta nagkakwarta. Maram ni puhunan sa tao. Bahala ni. Pero, basta katunduhan na kumpare. No? Si Alimukoy o si Paring Kata episode. Wala nagipakita. Mirisisad, kaidangan kay itong duha. Basta naa ganito. Kung kwarta sa bulsa o sa kong kamot, mapugdot yun. Karon wala sila. Di porti ng daghana. Be, mananaw tag-on sa mga bagong balita.